Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Tungod sa iyang gibuhat, gisalikway na siya sa iyang inahan ug anak. Nakabahos na ko ang pagiha, Cookie. Maayo lang unta, ma. Kung wa na gusay buhaton nimo. Kaya dili ko makapasalig, ma. Nga wa ko'y buhaton kung mahitabo na. Bisan siya pang amahan sa babaeng akong gustong pakaslan. Ayaw palabi sa imong kapungot, Cookie. Okay ra nga nakapaghawas ka. Nakasiguro kong mahadlok na to siya. Miserable na karon ang iyang kinabuhi. Makatuon na to siya. Di angay mo kumbiyansa, ma, uy. Wata may baon si Suzy ang utok. Oh, husto ka. Dili gihapon angay mo kumpiyansa. Pero sa ako nang giingon, kontrola ang imong kapungot na. Paningkamutan ako, ma. Paningkamutan ako. Abi baya na kog dili na ta makaingon ini. Kaon o galo-halo. Abi na kog mobalik tas ono nga mura tag mga tigre o leon. Di naman tumaytabo kay wa naman ko masukurin mo. Nagtuo bitaw gyud ko ay nga iangin mininyo ni Sandra. Pero salamat sa Ginoo, wa gyud in taon. Natinga sa gani ko nga nung di na ko pareha sa una. Aw, kaluoy yun is Ginoo. Butan magod kayo, Sandra. O natakda na ka. Ikaw sad, nabutan na sad gyud ka nanding. Dako na kaayo ka usaban. Aw, ring. Ding, Dili lang kayo taong palabi o daig susag-usa kay madibila po niya tasimba ko lang. yabag ka man nanding ay. Kining atong tinagdanay karon, mao na gyud na siya. Yung kahadlok anong develop ay, kay mao naman eh. Dili na ta mo lapas ini. Kay bisa gustuhon pa nato, dili na nato kaya. Wa na tay ikaboga. Ay, di haragod miss, dili kaayo layo din sa ato apa. O wasad kaayo may magdugay. Maayo pa mo ni Lolo Nandingla. Okay pa kaayo mo. Kami ni Cookie. Ambot? Taga ilang gyud og igong panahon si Koke, Sandra. Nisabot ra gid bitaw ko niyala. Bisan di siya mo kontak na ko. Ako na lang gyud ang muunag text niya. Mo chat. Mo tawag. Usahay mo tubag. Usahay sa di. Oh, nananawag ni mo. Si Koke tingali na. Number man nila? Kinsa man ka ni? Hello? Oh, sige, sir. Okay, sir. Salamat kaayo. Bye. Unsa man to, kinsa man to? Ha? Nganong naghisgot kasi imong amahan? Ang manager to nila ni Popsila. Tagsa na lang ko nung pakita sa trabaho si Popsi. Usahay pagyudhubog. Hay, Asa naman di ka siya nagpuyo la? akong tawagan. Akong pangutanon. Di man makontak. Ay, pastilan, tawhan na. Natingaling giilisan iyang number la. Oh, tingalig siya na. Ang manager man gihapon ni Niyala. Hello, sir? Oh, mao ba, sir? Asa man ko ng hospital, sir?
Ospital? Si Jong na ospital? Tulo ka naman di ay kaadlaw din. Hewa, gyud ka magpahibaw na mo. Kung wa pa manawag ang imong manager, dili pa may mahibaw nga ospital ka. Di lang ko gustong mahasol pa mo, Nay. Ay besag dili ka pa gustong mahasol me. Mahasol gyud mi, Jong. Pasaylo ako, Nay. Pasaylo ako. Inigawas ni mo din eh. Pauli na sabay. Almaatiman ka na mo. Ayaw na, Nay. Ayaw pagay-gaig, o Jong, ay! Kung gusto kang makabayad kasi mong sa pato, oh! Nabalik ka man dahil sa ila si Jong. Na hospital mo dahil kuno kay gi-ulcer. Ay, huwag yung kagwantas ko rin. Gidawat at yung gihapon. Aw, anak man gid na tay. Di man gid na kaantos ang inahan. Anong gi-improve mo ko nimo? Dili ko interesado, ana. Kisa may kalali si Kukay. Oh, Oh, Cookie. Nak? Ay, kinsa man to? Sandra. Oh, nganong nasuko man kag maayo? Tawag-tawag na ko. Nagpahibaw ra. Nga nibalik nagpuyo sa ila ang iyang butang amahan. Oh, Cookie. Ano kang iya pang ipahibaw na ko? Ako'y tag-iya silang bay? Kung silabot na ko kung mupuyog balik sa ila ang iyang butang amahan. Gagagod. Cookie. Wa na ko makauyon anang imong sinultihan, ha? Wa ka na may respeto sa imong pangasaon nun. Huh. Haon sa man? Mupadayon ka pagpakasal niya? O dili na? Pagklaro! Di mo gula mo i-issue, ma? Unsa goy dili? Kung magpakasal mo, nagpasabot nga inyong gidawat ang usag-usa sa kinatibuk-an sa inyong pagkatao. Og dili lang gugma ang magpalig-on ini, kundili respeto. Pero karon pa lang, murag wa ka na may respeto. Kasayon ra nimong nakatawag niya gaga. Abi ni mo nak, ako'y gisakitan para niya, Cookie. Maayo nang mahibaw ka. Di man good, ma. Kay bago ko siyang galagot pa ko sa iyang papa. Pero iya pa yung kong gisurang-surang. Nga na maging nga iya pa kong ipahibaw. Tungod sa respeto. Dili siya gusto nga may itago siya nimo, Cookie. Dili siya gusto nga sa lain ka pa unya mahibaw. Ay. Taro nga pagtimbang-timbang ang tanan, Cookie. Taro nga gyud. Nahibaw ko na suko siya nga among ipabalik si Popsi. Pero kang lula man yung pagpuot. O kinsam-sam ko kabubalipad. Akong amahan si Popsi. Dili sa pwede nga ako sing isilikoy singpit. Dili. Nag-early retirement ko na Sandra. O ang gamay na kong madawat, ako niyang ipuhunan sa probinsya. Mamuhi kog mga hayop dito at na kumupuyo. Aw, may pa. Ato kas probinsya. Ikaw yati man sa atong yuta dito. Unay, sa di pa matapos ning buwan na, makuha na to na ako akong retirement sa kumpanya. Nak, hinaot nga maabot ang panahon nga. Mapasaylor ako nimo. Tarungan ng imong pagkatao, Jong. Tarungan ng imong kinabuhi. Maura na'y makapapa sa mga kahiubos. Pero, ayaw paglaom nga madali ni. Kay dili sayon.
Unsa man ni kwarta ha? Katunga na sa kong retirement na Inyo na ni Sandra. Ang katunga mo akong gamitong puhunan dito sa probinsya. Ihatag ko ni tanan kang Sandra. Wa naman ko magkinahanglan ni Jong. Ikaw na bahala na O ikaw na siya bahala kang Sandra, ha? Magpalayo na lang ko. Paningkamote gyud ha. Nga imong mabalik ang katarong sa imong kinabuhi dito sa probinsya. Sa ingon, makalaom kang mapasaylo ka ra sa imong anak. O, nay, ako pa rin kamutan. Kumusta naman, Kuki? Ha? Kumusta naman mo, Sandra? Aw, Usay aw. okay naman tingali lo. Sagoy tingali. Ina, ngano ning imong anak? Okay naman, mi. Okay nga. Wa na mo'y kita-kita. May nang di sig kita aron 50. Kuki. Paglaro Pila na ba yan ang panahon kumudagan ha? Tingali bayag, unya ka na mahukom kung nahinayak na. Mayon ang klaruhon samtang wa pa. Maobitaw na akong gisigihag sulti niya, tay. Kaysa imo sigihag palaom, prangkahin na lang kung dili na ka. Abi na kog, dili na to mausap atong last nga pagpanggawas. Ato na ning klarohon atong sitwasyon. Ngano? May nausap na ba? Honestly, wa ba tingali mo usab akong feelings nimo? Naa pa man? Tingali? Di ka sigurado? Ako sigurado ko. Nga wagit ko mausab. Corny pa minaon pero gusto pagihapon ko makig-uban ni mo hangtod sa kong pagkatiguang. Ikaw pagihapon ang gusto na kong ikauban sa tibok na kong kinabuhi. Ambot ka, ikaw. Di na ka sure na ako, Cookie. Unsa man, prangkahi lang ko. Mas maayo ng imo kong prangkahan kung willing pa baka magpakasal na ako o dili na. Aw, willing pa man gud. Bisan dili ka na sigurado sa imong feelings na ako. Aw, sigurado man gud. Ingon ka ganina tingali. Ngano ni gamit ka magtingali kung sigurado ka? Nasayop lang tingali kog bitok. Cookie, unsa mang kyud. Lahi kayo magisulti ganina kaysa yung gipakita karon. Mura bag napugos ka na lang. Mura bag respetar na lang ning imo. Unsa man ayon ko kaikog. Mas maayo na magdinay-ganay ta karon. Magklaruhay na ta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!